Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Laure Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Romans chapter 8 verse 22 hangtod sa 23. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Kay nasayod kita nga ang tibuok kabuhatan dugay rang nag-agulo sama sa mga kasakit sa pagpanganak hangtod karon. Ug dili lang ang kabuhatan kundili kita mismo nga adunay mga unang bunga sa espiritu. Nag-agulo sa kinasuluran samtang naghinam-hinam kitang nagpaabot sa pagsagop isip mga anak ang pagtubos sa atong mga lawas. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Atong nakatunan ni adtong miaging simana mga kaigsuunan nga walay bahin ni ining kalibutana nga walay epekto sa tunglo sa Dios gumikan sa sala sa katawhan. Ang tanang kabuhatan more or less nagantos. Ug kinahanglan nga atong dawaton ang kamatuuran nga ang grasya sa Ginoo wala nagpahiling kawas kanato gikan sa mga pag-antos. Ang grasya pagani sa Ginoo nagpadugang sa atong pag-antos. Nganuman gumikan kay gitakda sa Ginoo ang pag-antos ingon nga pamaagi aron kita mahimong balaan kay sa tinuod lang mga kaigsuunan. Ang pag-antos mao ang nagpausab sa tunglo sa sala ngadto sa usa ka dakong panalangin. Bisan pag-asa kita mutan-aw, aduna gayoy mga suliran, aduna gayoy mga problema gumikan sa sala. Maminaw kita ug asang direksyon ang atong pilion ug ang atong madunggan mga kaigsuunan puros problema sa mga katawhan, problema sa atong dapit, problema sa kabuhatan. Mao nga tinuod gayod ang giingon sa Biblia, sumala sa atong teksto nga nagaingon, kay nasayod kita nga ang tibuok kabuhatan dugay rang nag-agulo sama sa mga kasakit sa pagpanganak hangtod karon. Ug dili lang ang kabuhatan kundili kita mismo nga adunay mga unang bunga sa espiritu nag-agulo sa kinasuluran samtang naghinam-hinam kitang nagpaabot sa pagsagop isip mga anak ang pagtubos sa atong mga lawas. So samtang ania pa kita niining tolda sa atong lawas mga kaigsunan nga aduna pay unodnon nga kinaiyahan, dili pagayod kita makaikyas totally gikan sa pagkadunot gumikan sa sala. O kini nga kamatuoran mao ang hinungdan nganong ang mga Christians at times nagantos ug nasubo kayo sa ilang kinasuluran ug nasinatian nila ang epekto gayod sa sala sa ilang pisikal nga lawas mismo. Kitang tanan maluya, kitang tanan magkatiguang, kitang tanan mga matay bisan pag Kristohanon na kita. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa ug mudangat na kita sa unang punto, ang bahandi nga nabatunan sa mga katawhan sa Dios. Ang giingon sa Biblia, dili lang kuno ang kabuhatan ang nagagulo, kundili kita usab mismo. And take note of the description of the Christian. Kita nga adunay mga unang bunga sa espiritu, nagagulo sa kinasuluran, samtang naghinam-hinam kitang nagpaabot sa pagsagop, isip mga anak ang pagtubos sa atong lawas. So ang description sa mga Kristohanon, mga kaigsunan, is that aduna kuno kitay unang mga bunga sa espiritu.
unsa may buot pasabot ni ining first fruits of the Spirit. Ang unang mga bunga sa Espiritu, konsepto kini nga gigamit sa daang tugon sa mga Hudiyo nga nagpasabot nga ang unang mga bunga sa ilang mga ani, mga kaigsunan, ila kadtong tipunon og ihalad sa Ginoo. Kung mahalad na nila ang unang mga bunga, ay hara nila gamiton ang uban pang mga ani, ang uban pang harvest alang sa ilang kaugalingon. Basta ang first fruits, mga kaigsunan, iya gyud sa Ginoo. Dili sila ang tag-iya ni ana. Ang Ginoo mao ang tag-iya. Mao kana ang nakasulat sa balaod ni Moses, ang unang mga bunga ihalad sa Ginoo, giklaim sa Ginoo ang unang mga bunga ug inighalad sa mga Hudiyo sa first fruits ngadto sa Ginoo, iya kining pagadawaton. Karon sa mga sulat ni Pablo, iyang gigamit ang first fruits sa tulo ka pamaagi, mga kaigsunan. Una, gigamit niya ang first fruits aron i-describe ang relasyon tali sa pagkabanhaw ni Kristo ngadto sa pagkabanhaw sa mga Kristohanon. Mao kini nakasulat sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 20 nga nag-ingon, apan sa tinuod lang gibanhaw si Kristo gikan sa mga patay, ang pinakaunang bunga nila nga mga nangatulog. And then verse 23, apan ang matag usa diha sa iyang kaugalingong pagkasunod-sunod, si Kristo ang pinakaunang bunga ug dayon sa iyang pagbalik sila nga mga iya ni Kristo. So gigamit ang first fruit ingon nga panag-ingnan sa pagkabanhaw ni Kristo nga naguna, and then musunod ang mga Kristohanon. Bali ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang paunang garantiya nga ang mga Kristohanon mabanhaw gayod. Ikaduhang pamaagi nga gigamit ni Pablo kining phrase nga first fruit, gidescribe niya kini sa balaang espiritu nga gihatag sa Dios ngadto sa tanang mga Kristohanon, isip deposito kuno, paunang garantiya ngadto sa mga Kristohanon nga ilang mabatunan ang kinabuhing dayon sa pagbalik sa Dios. Mo kini gipasabot sa Ephesians chapter 1 verse 14. The Holy Spirit is a foretaste of our divine life in the age to come. Ug ang ikatulong pamaagi sa paggamit ni Pablo sa pulong nga first fruits or unang mga bunga, iya kining gigamit aron ilarawan ang una niyang mga kinabig or nakabig ngadto kang Kristo sa nasod sa Akaya. So iyang gidayig si Epainetos, ingon nga unang bunga kuno, unang nakabig sa Asya, ug kabahin kuno sa halad ni Pablo ngadto sa Dios, the first fruit offerings. Sa iyang pagpangwali adunay unang mga kabig ug katong mga unang kinabig mo giisip ni Pablo nga first fruits or unang mga bunga nga gihalad niya sa Dios ug gidawat sa Dios kadto nga halad, ingon nga iya kaniya. Apan sa atong teksto niining taknaa, ang pulo nga first fruits nagpasabot kini sa balaang espiritu nga gihatag sa Dios sa tanang mga katawhan niya. Human nga si Kristo namatay, ingon nga binhi kuno nga nahulog sa yuta, ang balaang espiritu gihatag sa Dios, ingon nga unang bunga sa iyang pagtubos aron banhawon ang iyang mga katawhan, ug kining unang bunga mahinog kini inigbalik sa Ginoo. Karon mga kaigsunan, anaa kanato ang balaang espiritu. Kung ikaw Kristohanon, anaa kanimo ang balaang espiritu nga mao ang unang bunga sa buhat sa atong manluluwas nga gidawat sa Dios. Anaa kanato ang unang mga bunga sa espiritu nga iyang gipaambit kanato ug iyang gimugna nga ri kanato isip mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Anaa kanato ang iyang mga grasya ug ang iyang mga paghupay. We have His graces. Unsa man kini nga mga graces, mo kini gisulat ni Pablo sa Galatians chapter 5 verse 22 hangtod sa 25. Indeed, ang mga bunga sa espiritu in greater or less degree nabatunan ug na-enjoy sa tanang mga katawhan sa Dios, sa mga tinuod nga mga magtutuo. The fruit of the Holy Spirit, love, joy, peace, long-suffering, pag-antos, gentleness, goodness, faith, meekness, pagmapainubsanon, and temperance. Anausab kanato ang mga paghupay sa balaang espiritu. Kini nga mga paghupay mao ang garantiya, mga kaigsunan,
Sa saad sa Ginoo nga ato gayong madawat sa umaabot ang kinatibuk-an niini. Mao kini ang paunang garantiya nga atong mabatunan ang kinatibuk-an inigbalik sa Ginoo. Foretaste lamang kini sa kalipay nga atong masinatian, kalipay nga wala na gayuy sagol nga kasamok ug kaguol inigbalik sa atong buhi nga Dios. Sa atong pagpakigsandurot sa atong buhi nga Dios niining kalibutana samtang nagpaabot pa kita kaniya, aduna gihapoy epekto sa kasalanan, pero adunay deposit, adunay guarantee, mga paghupay sa balaang espiritu nga atong nasinatian every now and then. Mga paunang panalangin lamang kini sa kinatibuk-an nga panalangin nga atong madawat sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, ang kondisyon sa mga katawhan sa Ginoo sa kamulong nga panahon. So ato kining makit-an sa atong teksto niining taknaa. Ang giingon sa atong teksto, nag-agulo kuno kita sa kamulong nga panahon sa atong kinasuluran. Nganong nag-agulo man kita? Nag-agulo kita gumikan sa sala nga nagpuyo diri kanato ug sa mga kasakit nga atong nasinatian niining kalibutana. Unsa may hinungdan sa atong mga kasakit? Well, ang atong mga kasakit resulta kini sa gubat nga naa sa atong kasing-kasing. Gubat tali sa kahayag ug sa kangitngit, tali sa grasya ug pagkadunot, tali sa balaod sa atong hunahuna ug balaod sa mga miyembro sa atong lawas. Gubat tali sa unod ug sa espiritu. Mao nga aduna gayoy kasakit nga atong nasinatian. Ikaduha, adunay mga kasakit nga resulta sa mga temptasyon nga atong nasinatian sa matag adlaw, mga temptasyon ni Satanas, mga butang nga naghatag kanato og kasamok, nagapadepressed kanato ug nagapahugno kanato. Ug ikatulong nga hinungdan sa atong kasakit mao ang mga paglutos gikan sa mga dili magtotoo, usahay violente nga mga paglutos ug usahay murag padungog-dungog nga mga paglutos, mga paglibak, mga kaigsuunan. So, ang mga Kristohano niining kalibutana nakasinati gayod og mga kasakit. Aduna kitay nasinatian nga mga paghupay gikan sa balaang espiritu isip paunang garantiya sa kinatibuk-an nga kalipay nga atong madawat sa umaabot, apan ang mga paghupay gikan sa balaang espiritu aduna gihapoy sagol nga kasakit. Mao kini gidescribe pod ni David sa iyang kasinatian sa Salmo chapter 38 verse 4 hangtod sa verse 9. Ang giingon dinhi, tungod kay ang akong mga kasalanan misaka sa akong ulo, sama sa usa ka bugat nga palasunon, bugat kaayo sila alang kanako. Ang akong mga samad na baho ug nalata gumikan sa akong kabuang. Hingpit akong gipaduko o gipahapa, sa tibuok adlaw ako nagbangutan. Kaya nga akong mga kilid na puno sa kalayo ug walay pagkaayo sa akong unod. Luya ako ug nahugno, nag-agulo ako tungod sa kasamok sa akong kasing-kasing. O Ginoo, ang tanan kong pangandoy anaa sa imong atubangan, ang akong panghupaw wala matago kanimo. Or ang kasinatian usab ni Pablo nga iyang gidescribe sa Romans chapter 7 verse 24 nga nagaingon, alaot nga tawo gayod ako, kinsang makaluwas kanako gikan niining lawas sa kamatayon. Or sa gidescribe niya sa iyang struggle sa 2 Corinthians chapter 5 verse 4, kita nga anian niini nga tabernakulo na nag-agulo sanglit nabugatan man. So, kita mga kaigsuunan, samtang nagpaabot kita sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo sa iyang pagbalik, nag-agulo kita. Ug samtang nag-agulo kita, unsa may atong focus, unsa may atong concentration dapat niining kalibutana. Magpaabot kuno kita nga adunay paghinam-hinam, adunay pagpailob alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. We are waiting also for the adoption, namely the redemption of our body.
Ang atong lawas, one of these days, dili na gyud madunot mga kaigsuunan, dili na mamatay. So mao kini ang atong gilauman sa adlaw sa pagkabanhaw. Mabanhaw ang atong lawas ngadto sa kahimayaan, sa gahom sa Dios, mahimayaon nga pagkabanhaw. And then, mahimo kining takos nga lumulupyo sa gingharian sa Dios sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Mao kini ang atong gilauman, mao kini ang atong gipaabot, ug mao kini hinungdan nga nagpailob kita taliwala sa mga kasakit nga atong nasinatian sa kamulong nga panahon, gumikan kay nasayod kita nga sa pagbalik sa Ginoo mawala na kining tanan nga mga kasakit ug pagantos nga atong nasinatian. Ang atong pagtubos mahimong kumpleto na on that day. Wala lang kay gisakbit kita sa Dios gikan sa tunglo ug gahom sa sala, kundili gisakbit kita sa Ginoo gikan sa ikaduhang kamatayon. Ang kamatayon didto sa impyerno, walay katapusang pagantos. Gisakbit kita sa Ginoo, giluwas kita gikan sa tanang mga pollutions niining kalibutana. Mao kini paglaom nga nagpaabot kanato. O kini nga buhi nga paglaom mga kaigsunan, mao'y hinungdan nga nagpadayon kita nga malipayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, isip iyang mga tinubos nga katawhan. Ang balaang espiritu mao ang nagtabang kanato, mao ang nagpanglihok, siya ang nagsilyo kanato. Busa dili nato pagulon ang balaang espiritu nga nagpuyo kanato gumikan sa atong pagkadanghag nga kita nagpakasala. Mao kini giingon ni Pablo sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 30, ang giingon dinhi, ayaw ninyo pasuba ang balaang espiritu nga kaniya gisilyuhan kamo ngadto sa adlaw sa pagtubos. So kining pagsilyo sa balaang espiritu sa tanang mga Kristohanon mao kini ang pagmarka sa Dios kanato nga iya nakitang gideklarar nga iyang katawhan, gipanag-iya niya, mao nga iya kitang gisilyuhan sa balaang espiritu. Safe and secure na ang atong eternal status ug wala nay makapapas niini nga silyo. One of these days mahimong tibuok gayod nga masinatian nato kini. Ang panalangin sa balang espiritu nga atong nadawat sa kamulong nga panahon, pauna nga garantiya lamang kini. And that leads us to the third and final point sa atong pamalandong niining taknaa, the glorification of God's people. Ang kahimayaan nga madawat sa mga katawhan sa Dios ugma damlag sa pagbalik ni Kristo. Sa atong glorification, madawat nato ang perfection, pagkahingpit nga moral. Buti pasabot, niining kalibutan na aduna paghihapon kitay mga sala nga nabuhat bisan pa og Kristohano na kita, makasala gihapon kita, universal kini nga kahimtang, ang tanan nakasala, ang tanan guilty. Mao gani nga gipas-an ni Kristo ang atong salaod didto sa krus sa Kalbaryo, gumikan kay dili nato mapapas ang atong guilt. Si Kristo ang nagpapas sa guilt sa tanang mga magtutuo kaniya. Gipalong ni Kristo ang tunglo sa Dios gumikan sa atong sala. Ang makasasala nga nagsalig kang Kristo lamang ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, gisuluban sa iyang pagkamatarong. Gitabunan ang iyang sala sa balaang dugo ni Kristo. Mao lamang kini ang atong bugtong paglaom. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 23 hangtod sa 26, kay ang tanan nakasala ug wala makakabot sa kahimayaan sa Dios. Ug giisip nga matarong pinaagi sa iyang grasya, ingon nga usa ka gasa pinaagi sa katubsanan nga anaa diha kang Kristo Jesus. Nga gitugian sa Dios, ingon nga pangpalong sa kasuko pinaagi sa iyang dugo, nga madawat pinaagi sa pagtuo. Kini aron ipakita ang pagkamatarong nga gasa sa Dios, tungod kay diha sa balaan niyang pagantos gipasaylo niya ang mga sala sa nangagi. Aron mapakita ang iyang pagkamatarong sa kamulong nga panahon, aron mahimo siyang makatarunganon ug ang nagmatarong sa usa ka tawo nga adunay pagtuo diha kang Hesus. Sa paghimong matarong giisip kita sa Dios nga balaan.
So mao kini ang atong bugto nga paglao mga kaigsuonan. Karon nga Kristohanon na kita, makasala gihapon kita. Mao gyud kini ang kamatuoran. Giisip na kita nga hingpit legally sa libro sa atong Dios, pero apektado gihapon kita sa sala. Aduna gihapoy sala nga nagsamok-samok kanato. Mao gani nga giingon ni Martin Luther sa Latin nga pinulungan, simul iustus et peccator, nga ang but pasabot at the same time just and sinner. Gihingpit na kita but at the same time makasala gihapon kita. So ang Kristohano nakasabot gayod niini nga kamatuoran nga aduna gayoy gubat sa iyang kinasuluran. Mao gani nga gidisiplina gayod sa Kristohanon ang iyang kaugalingon nga malikayan ang sala, pero sa tinuod lang makasala gihapon kita. Ang kalainan lang sa mga Kristohanon ug dili Kristohanon, adunay struggle ang mga Kristohanon, pero ang mga dili Kristohanon mulangoy gayod sa kasalanan, nag-enjoy pagani. 1 Corinthians chapter 9 verse 27. Ang giingon ni Pablo dinhi, apan ginadisiplina ko ang akong lawas o gikontrolar kini. Basin og pagkahuman nakong magwali sa uban, ako mismo dili makapasar. So you see the discipline of the Apostle Paul. Aron lamang gayud malikayan ang sala ug ang struggle nga iyang gisinggit sa Romans 7:24 nga nag-ingon, alaot nga tawo gayod ako, kinsa ang makaluwas kanako gikan niining lawas sa kamatayon. So this is a cry of struggle mga kaigsunan, nga nasayod ako nga mauusab kini ang kasinatian sa tanang mga katawhan sa Dios. Gidescribe ni Apostle Paul sa atong teksto ang tibuok kabuhatan nga ingon usab kuno niini ang ilang kondisyon, nag-agulo usab sila. Ang tibuok kabuhatan, Romans chapter 8 verse 19 to 22, ang giingon dinhi, tungod kay ang kabuhatan nagahulat nga adunay naghinam-hinam nga pangandoy alang sa pagpadayag sa mga anak sa Dios. Kay ang kabuhatan napailalom sa pagkawalay pulos, dili sa kinabubuton nga paagi, kundili tungod kaniya nga nagpahimo niining ilalom diha sa paglaom, nga ang kabuhatan mismo mapahiling kawas gikan sa pagkagapos niini ngadto sa pagdunot ug makabaton og kagawasan sa himaya sa mga anak sa Dios. Tungod kay nasayod kita nga ang tibuok kabuhatan dugay rang nagagulo diha sa mga kasakit sa pagpanganak hangtod karon. So, aduna diay kitay sympathizer. Dili lang kita ang nagagulo, kundili ang kabuhatan mismo. Mao gani nga ato gayong gipaabot ang bag-ong langit ug bag-ong yuta, diin ang pagkamatarong nagpuyo mga kaigsuunan. Mao kini ang atong paglaom, 2 Peter chapter 3 verse 13. Ang giingon dinhi, apan sumala sa iyang saad nagpaabot kita alang sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, diin nagpuyo ang pagkamatarong. Ang tawag niini glorification. Sa glorification or paghimaya kanato, maluwas kita gikan niining lawas nga adunay kamatayon. Dili na kita makasala pa. We will finally be perfected. Mahingpit na kita. Ang atong kasing-kasing tiunay gayod nga mapuno sa hingpit nga gugma. Gugma alang kang Kristo o gugma alang sa mga kaigsuunan. Ang atong kasing-kasing mahimong mahimayaon gayod kaayo mga kaigsuunan. Makaambit kita sa kahimayaan ni Kristo. Hinumdumi nga kita nahiusa na diha kang Kristo. Usa na kita diha kang Kristo. Romans chapter 8 verse 17. Ang giingon dinhi, ug kung mga anak nan manununod sa Dios, ug isig ka manununod kauban ni Kristo. Kung tinuod gayod nga nagantos kita uban kaniya, aron usab kita mahimaya kauban niya. So you see, there is really a vital union existing between the believers and the Lord Jesus Christ. Colossians chapter 3 verse 4, ang giingon dinhi, kung si Kristo nga mao ang inyong kinabuhi, magpakita na nan, kamu man usab magpakita uban kaniya diha sa kahimayaan. Ug dugang pa mga kaigsunan, sa atong glorification, ang atong pisikal nga lawas mabanhaw ngadto sa walay pagkadunot. Mahimo na kitang immortal. Karon nagantos pa kita sa mga balatian, isip resulta sa sala. Kita nahimong hingpit legally o gisagop kita
sa Dios diha sa iyang panimalay. Mo kini giingon sa Romans chapter 8 verse 14 hangtod sa 15. Tungod kay ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Tungod kay wala kamo makadawat sa Espiritu sa pagkaulipon aron mahulog pag-usab sa kahadlok, apan nakadawat kamo sa Espiritu sa pagsagop, ingon nga mga anak, nga pinaagi kaniya mutawag kita og Aba, Amahan. Apan karon mga kaigsunan, ang atong mga lawas nagantos paghihapon sa pagkadunot. Bisan pa og legally ang atong status at tubangan sa Ginoo, mga sinagup na kitang mga katawhan, pero ang atong lawas apektado paghihapon sa sala. Nagantos gihapon kita kauban sa tanang mga katawhan niining kalibutana. Magsakit kita, mahospital kita, ug kun mao kini hinungdan sa atong kamatayon, mamatay usab kita. Apan sa adlaw sa pagkabanhaw, sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, kining atong lawas mapulihan ug walay pagkadunot. We will be glorified. Ang giingon sa 1 Corinthians 15:54, kung ang madunot magsulob sa dili madunot, ug ang mortal magsulob sa dili mortal. Verse 43, from dishonor to glory, in the resurrection, we will be raised in glory. Mahimaya gayud kita, gikan sa kahuyang ngadto sa kusog. Gikan sa natural nga kahimtang ngadto sa espiritual nga kahimtang. Karon ining kalibutan na gutumon pa kita, kapuyon kita, uhawon kita, pero sa pagbalik sa atong Ginoo sa adlaw sa pagkabanhaw, wala na kining tanan, dili na nato kini masinatian. Bisan pa man gani ang sexual desire, mga kaigsunan, kining tinguha sa pagpakighilawas, wala na kini sa pagbalik sa atong Ginoo, dili na nato kini masinatian. Ang giingon ni Jesus sa Lucas kapitulo 20 bersikulo 34 hangtod sa 36. Ug si Jesus miingon kanila, ang mga anak niining panahona mga minyo ug gitugyan sa kaminyoon. Apan ang mga giisip nga takos nga makapadayon ni adtong panahona ug sa pagkabanhaw gikan sa mga patay, dili mga minyo ni igatugyan ngadto sa kaminyoon, tungod kay dili na sila mga matay pa, tungod kay sama na sila sa mga anghel ug nga sila mga anak sa Dios, nga mga anak sa pagkabanhaw. So wala na gyoy impluwensya pa sa atong unod. And in some ways, ang atong kamulo nga kahimtang kuno sa atong lawas, mga kaigsunan, mura og bilangguan, mura og pirisuhan. Mo kini giingon ni Pablo sa 2 Corinthians chapter 5 verse 2. Tungod kay niini nag-agulo kita nga naghinam-hinam, nga nagtinguha nga mabistihan uban sa atong balay nga gikan sa langit. So kung atong i-conclude kini nga mensahe, unsaon man nato pagkinabuhi niining kalibutana, I am talking to fellow Christians, fellow believers right now. Unsaon man nato pagkinabuhi niining kalibutana, karon nga aduna nakitay paglaom nga susama niini. Kinahanglan gayong magpadayon kita taliwala sa mga kalisod ug mga pag-antos. Ang Kristohanon nga pagkinabuhi pwede gayod nga mahimong lisod kaayo sa nga tanan. Depende sa ipasinati sa Ginoo kanato sa kamulong nga panahon. Nagpuyo kita niining kalibutana nga supak gayod sa Dios ug supak sa iyang balaod, sa iyang mga sugo. Ang giingon ni Jesus sa iyang mga tinun-an, maka-expect kuno kita og tumang kalisod. John chapter 16 verse 33. Ako nang gisulti kining mga butanga kaninyo, aron nga dinhi kanako makabaton kamo og kalinaw. Sa kalibutan makasinati kamo og mga kasakit, apan pagmalig-on kamo, gidaog ko na ang kalibutan. Unya, kay gisigundahan man kini ni Pablo sa Acts chapter 14 verse 21 and 22. Ang giingon dinhi, human nilang nawali ang ebanghelyo ni adtong syudara ug nakatigom og mga tinun-an, mibalik sila ngadto sa Listra, sa Iconio ug sa Antioquia, nga gipalig-on ang mga kalag sa mga tinun-an ug nagadasig kanila nga magpadayon diha sa pagtuo ug nag-ingon nga pinaagi sa daghang mga pag-antos, kinahanglang musulod kita sa gingharian sa Dios. Mga kaigsuunan, dili kita magmaluya, gumikan kay giandam lamang kita sa Ginoo alang sa kapuli niini. Ug unsa ang kapuli? Ang kahimayaan sa umaabot. Mao kini ang atong bugtong paglaom.
Apan higala kung ikaw wala pa diha kang Kristo, wala ikay paglaom nga susama niini. Pag hinulsol sa imong sala, dangop kang Kristo, tuuhi siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ang iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo, igo na alang kanimo nga mapapas ang imong sala, ug ang iyang pagkamatarong igo na alang kanimo higala. Salig kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karon nagyudayon kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Ug kung ikaw mutuo kang Kristo, maluwas ikaw, makabaton ikaw og kinabuhing walay katapusan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.